morning diha bayan. Welcome to Kinabuhing Kristohanon Show. Kini na po ng higala na si Barok. Good morning bayan. Kini si Takya ang imong amiga. Kumusta bayan? Kumusta na sa diha bayan? Welcome to Kinabuhing Kristohanon. Happy Simba Samba Day na po Yes, mo diha. maayong Domingo sa tanan nga amo ang mga taga-suporta. Yes, ang mga naminaw po sa ato ang podcast diri sa Kinabuhing Kristohanon Show, di ba? Yes, Barok. Yes. Kumusta imo ang sayo sa kabuntagon diha bayan? Nagpakulo na baka og inini tubig? Naglaban na baka sa imong labunon para before ta mo simba? Diba? Nindot ning kining nagpasalamat na pud baka bayan sa extension sa kinabuhi. Yes. Naghatag sa ato ang Dios, Salamat diba, sa Ginoo sa bagong adlaw ug ang bagong kinabuhi. Yes, Diba? salamat na po sa bagong, life na iyahang gigasa sa ato, iyahang gipahulos ato. Yes. Diba, Takya? Yes, Barok. Kumusta imong adlaw diha bayan? Nindot kayo ato ang topic karong sayo sa kabuntaga bayan. Unsa ang hingpit nga gugma para sa Dios, no? Andam ba kabayan sa paghimo sa labing importante nga pagpilian sa imuhang kinabuhi bayan? Unsa ang gipasabot sa tinuoray nga pagpilian kang Hesus Kristo labaw pa sa tanan. So karong buntaga bayan dili sa Kinabuhing show, Kinabuhing Kristohanon Show, atong i-breakdown bayan ang usa ka labing mahagitong pagtulon-an ni Hesus Kristo. Nindot ni nga panambagon bayan kay usa ni ka mensahe nga puno sa kamatuoran ug paglaom alang ni bisan kinsa nga nagtingwa sa paglig-on sa ilahang pagtuo. So dili na nato padugayon bayan, pasudlon na nato si Pastor Dudes. Pastor Dudes! Sugod ba yun, Pastor Dudes? Praise the Lord, maayong adlaw, Barok ang Takya og sa tanan natong suking tigpaminaw diri sa Kinabuhing Kristohanon Show, usa ka nindot na usab nga kahigayunan nga atong mahimamat ang atong mga kababayan sa kahanginan, Luzon, Visayas, Mindanao, ngadto sa tanang tuok sa kalibutan nga kung ang atong show miabot, no, asa ni miabot kung nagtuo ko nga daghang ng lugar na abtan ani. May buntag Barok. Good morning diha Pas. Morning, Pastor. Kumusta imong sayo sa kabuntagon diha Pas? Salamat sa Ginoo, nakakape na og sayo kay tayo kayo kamata. Praise the Lord. Nindot jud nga maghigop ta og kape Pas, no, pero mas nindot jud nga magpasalamat na sab-usab ta, di ba Pas? Amen, amen. Praise the Lord. Amen. Unsa balita diha Pas? Nabay ang balita diha Pas? Init Okay kayo. ra, ulan-ulan na din mga sagunson ng ulan, pero at least nga nagpadayon ng atong mga misyon, mga buluhaton. Dili pwedeng mababagan ang mga buluhaton kay diya man ta ubanan sa Ginoo, diya man ta milagruhan sa Ginoo, basta manarbaho ta sa gingharian sa Ginoo ba. Sa gahapon layo among biyahe sa atong misyon, ug salamat sa Ginoo nga nakauli mi gabi na ug tapoy man nakatulog sayo, nakamata pulog sayo. Amen. Galaygon ang Dios Pas. At least napanalanginan jud nyo. Gi-bless jud ta sa Dios sa imong mga lakaw nimo gahapon Pas. Og na-achieve ra gyud. O sige Pas. Kining ipaambit ni imong panambagon Pas, kining unsa ni ato ang title karon? Unsa ang hingpit nga gugma para sa Dios? Sige Pas, birahi Pas. Amen. So dalaygon ng Dios, maayong buntag sa atong mga higala dinhi sa kanginan, no. Ikaw karon nga nagtan-aw ani atong live, muhanyo ko nimo nga imo ning i-share, no. I-share ang atong live, at least makaigsunan nga makatabang ta sa uban pang mga kaigsunan nato nga pwede ning makatabang spiritually, makadasig ug makapalig-on sa ato ang relasyon sa Dios. Wala ta nasayod, wala ko nasayod unsay mga kahimtang karon, unsay imong problema kabugaton karon, pero naay kasiguraduhan ang atong kinabuhi kung naatas Ginoo. Makasiguro tag solusyon, makasiguro ta og provision, makasiguro tag kaayuhan, makasiguro tag kalinaw kalipay kung naa ta kanunay sa Dios.
So nini kabuntagon mga kaigsunan, atong hisgutan kining unsa ang hingpit nga gugma para sa Dios. Kanang gugma gyud nga para sa Dios. Naman po'y gitawag gugma para sa imong asawa, gugma para sa imong bana, gugma para sa anak. Pero kining gugma nga para sa Dios mga kaigsunan, dako kayo ni nga kalainan. Kay usay ang tawo mga kaigsunan, naatay mga pagbati ba nga usay ug sila papaling-paling karon murag tinud-anay ugma murag magdi na pod. Kauban ra na sa gistorya ba nga moadtog simbahan may lalang kuno makuan-kuan og sungay. So dili pwedeng makuan-kuan lang, kuan gyud ang sungay. Bunlutan gyud na, no? So ang but pasabot diya nga dunay seryoso nga pagdangop na to sa Ginoo, no? Mo bitaw nang muduol ta sa Ginoo kay kita di man ta perfect, naaman tay makapakyasan. Matag adlaw masayop ta sa unahuna sa ato ang pagpamulong sa atong binuhatan. So matag adlaw muduol ta sa Ginoo pag mata pa lang gali nimo, Lord, salamat kay sa kinabuhi. Matag adlaw pili gyud ang pagduol sa Dios. Kay usa na sa dako nga indikasyon nga nahigugma ka sa Ginoo. Ambot pasabot manggud ana nanginanglan kaniya, munang mutawag kaniya kada adlaw, muduol ka kada adlaw. Kay mas importante siya sa tanan. Mas importante siya sa tanan. Kana bitang magpakita kag panahon ug oras, mao nay usa sa dako kayong ebidensya sa gugma. Kana bitang maggiuyab ug sila pa bahala kung mag-ulan, mamisita man gyud. Kay mingon din nga at least nga makita nimo nga nahigugma gyud ko nimo. No, usay mo na gina og sa tawhanon lang usahay ra pod pwede na. Gana-gana ra pod lagi usahay, dili ka perfectly nga makahimo ana. Nagyapoy pa namin nga ulan man gud kayo wala maglain mang ilakaw. So mo na sa tawhanon, pero kining sa Dios lahi gyud ding sa Dios. Kay diya sa Dios kinanglan mo sakripisyo gyud ta, no? Diya sa Dios mupili gyud tag sakto nga para niya, nga buhaton gyud nimo lisod man, pero kay kung tinuod tang nahigugma sa Ginoo, buhaton na to biyan sa ato ang nga kapasidad. So nini kabuntagon do natay basahon nga mga pipila ka bersikulo makaigsunan. Direta sa Book of Matthew chapter 10 beginning in verse 37. Ang nahigugma sa iyang amahan o inahan, labaw kanako dili takos kanako. Og ang nahigugma sa iyang anak nga lalaki og anak nga babae, labaw kanako dili takos kanako. Og ang wala magpas-an sa iyang cross og wala magsunod kanako dili takos kanako. Ang mangita sa iyang kinabuhi mawad-an niini. Apan ang mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako makakaplag himuon kanako. Wow. Now kini nga mga bersikulo makaigsunan, inumdumi nga si Kristo mismo nagsulti niini. Usa ni sa mensahe ni Kristo nga dapat natong tagaag dako kayo nga bili or value nato, himuon nato ning treasure. Kay kini nga mensahe ni Jesus makaigsunan, hingpit ni og angay nimo ning tuan aron di ka mapakyas sa imong kinabuhi. Sa kalibutan makaigsunan, usay makaigsunan, kining atong pagbati, especially of course atong pamilya, no, or bisan sa trabaho, sa atong mga negosyo, usay murag kining selfish ra kayong tao ba, mas daghan gyud kitag panahon. Of course sa pamilya, perminti na mag-outing, perminti nga manlaag, wala may sayop diya. Pero usay makaigsunan ba, murag diya ra kanunay ang ato ang pangandoy. Ang pangandoy nato nga malipay lang gyud ang atong pamilya, malipay lang pug ka sa imong kaugalingon, or mo improve ang imong negosyo, mudaghan imong property, madato pa kag maayo, makahuman imong mga anak og eskwela na ay nindot nga makaugmaon. Ang tao diha gyud tagara nag-focus. Well, wala may sayop diha makaigsunan. Pero ang akong challenge mao ni, what if makaigsunan kini nga gisulti ni Jesus, kung kini nga particular nga mga verses nga di ay naa ni sa tao karon, nga makarealize ka ay na Ginoo, murag diha ra gyud akong panahon nga mas less kayo ang imong panahon sa Ginoo, less ang imong paghigugma sa Ginoo, kay ang imong gugma i-justify nimo nga para gud ni sa akong pamilya, para gud ni sa akong negosyo makaigsunan. Pero inumdumi matud ni Kristo, dili ka angayan kanako, dili ka takos kanako.
Sa kalibutan makaigsunan, sagara mao ni ang common nga reason. Nganong ang tao dili gyud ka pangalagad sa Ginoo o dili seryoso sa pagpangalagad sa Ginoo? Sagara ang rason nga maningkamot ko para sa kong mga anak, moabroad ko para sa kong mga anak. Wala nagisayop diya, pero pwede kang masayop sa mata sa Dios. Kaya nga naman, ang imong kanunay gitagaag kabugaton, sakripisyo para ra sa imong anak. Pero unsaon man na nga sakripisyo nga moabot gyapong panahon makaigsunan nga kanang atong gibuhat para sa atong pamilya, dili di ay qualified nga moadto ta sa gingharian sa Dios. Nganong ang Bible nagsulti, si Kristo miingon siya, tulod sa sigpit nga ganaan, kay luag og lapad kaayo ang dalan ngadto sa kalaglagan. Ngano man, usay ang tao ang iyang comfort zone sa tao makaigsunan. Kana ra bitong pabor niya tanan. Ang decision tanan niyang gibuhat nga paminaw niya pabor niya tanan. Mubuhat aning usa ka butang aning tanan tungod kay simpre ang iyang ununa ang makabenepisyo ako ra. Maning kaamot jud ko aron akong mga pamilya, akong mga anak makahuman kay simpre ang imong pangandoy nga at least kung panahon ang ako na pong mga anak mo balos nako. Makaigsunan kung kanang tanang paningkamot nimo para ra sa imong own nga interest. Moabot ya pong panahon makaigsunan na pwede na tong kabasulan ng tanan. Naunsa maigbot akong pasabot. Si Kristo nag-challenge na to. Kung ikaw usa ka ginikanan, mato ni Jesus, kung gihigugma nimo imong anak, anak nga lalaki o anak nga babae, labaw nako, dili ka ngayan ako. O mato po ni Jesus, nga ikaw nga anak, nahigugma kasi mong amahan o inahan, nga labaw ka nako, dili ka takos o ngayan ako. Dili ka pangalagad sa Ginoo kay tuatanan sa mga kabisi, trabaho, mga panginabuhian, mga kaigsunan, nalimot na gyud sa Ginoo. Doon ay mga himuong rason sa tao. For example, kung bata nimo gamay, di ka kaadtog simbahan kay napakagipatutoy, nagatiman kag bata. Dadon din nimo na simbahan. Dadon din nimo ng anak simbahan. Ayaw himuig rason ang Ginoo. Ayaw jud himuig rason ang Ginoo. Mobitaw na sa panahon ni Noah, pila ra kabuk nga luwas. 8 ra kabuk out of millions. Siyempre, that times, sa old nga kalibutan, daghan na magyutong tao. Matod sa Bible, nga hastang daghana ng mga tao. Pero yun ang Bible, tungod sa makasasala sa mga tao, gihukman sa Dios ang karaang kalibutan. O nagpahibalo si Noah sa mga tao, may tungod sa trahedya nga dunay dakong lunok. Pero ang mga tao, wala nagtagad makaigsunan. Hantod nga miabot ang schedule, ang adlaw sa Dios nga din sirad-an na ang arka. Pero si Jesus makaigsunan hinumdumi ni gihimo gyapon ni Jesus nga example karon nga ang iyang pagbalik sama gyapon sa panahon ni Noah. Sama gyapon sa panahon ni Noah. Makaigsunan tinuod man nga gihigugma tas Ginoo, pero kung dili ka tinuod nga nahigugma sa Dios, kay mas labaw kang nahigugma sa imong pamilya, mas labaw ka na pamilya nahigugma sa imong trabaho. Ingon si Jesus, dili ka takos o di ka angayan ka nako. Makaigsunan na ay sakripisyo nga dapat pudbuhaton nato para sa Ginoo. Ayaw himo ang rason nga grabe imong paningkamot para ni sa akong pamilya. Pero makaigsunan mo atubang ta sa Ginoo. Takit kayo pamalandungon nga moingon si Jesus, dili ka angayan ka nako. Asa man ang imong panahon karon? Tuwa ka sa imong uma, tuwa ka sa imong negosyo, tuwa ka sa imong mga property, sa imong kabisi, makaigsunan. Pero kung diha ra ang imong tinuod nga pagbati, kay nahigugma nagi ka sa imong pamilya, nahigugma nagi ka sa imong trabaho, nahigugma nagi ka sa imong negosyo, makaigsunan, hinumdumi, nga ang imong kwarta, ang imong property, ang imong bahandi, dili garantiya nga moadto kag langit. Ang garantiya, makaigsunan nga moadto kag langit si Jesus. Nganuman, hinumdumi ha, si Jesus mo'y naghimo og makalilisa nga sakripisyo para mabayaran ang atong sala. Unsay gibuhat ni Jesus? Intentional to nga gitugyan ni Jesus siyang kaugalingon. Matod sa Bible nga si Jesus nagtuman sa tibuok balaod. Kay tungod kay of course dili man pwede i-violate sa Ginoong law ang balaod sa Dios. So si Jesus ang nahimong sacrificial offering. Siya ang nahimong substitute ingon nga karniro or toro or baka. Si Jesus sama siya sa gipatay, giihaw nga karniro. Si Jesus makaigsunan, intentional nga yang gitugyan yang kaugalingon. Gidemonstrate sa Dios ang yang dakong gugma.
Roma 5:8. Gidemonstrate sa Dios iyang dakong gugma nga bisan kita makasasala, si Kristo namatay para kanato. Try to imagine. Gisakripisyo ni Jesus iyang kaugalingon para nimo. Hantod sa iyang kamatayon sa krus sa Kalbaryo. Ang good news diya kay si Jesus wa nagpabiling patay, nabanhaw siya og buhi siya sa walay katapusan. Ang pangutana karon, unsa ba ang imong sakripisyo para niya? Unsa ba nga pwede nimo ikapanghinambog nga sakripisyo? Ipakita nimo, i-prove nimo nga mas nahigugma ka sa Ginoo kaysa butanging kalibutana bisan sa imong pamilya. Dunay usa ka kanta, matud pa sa kakanta, aduna man ako'y gihigugma apan mas labaw gyud siya. Unsa may imong gigugma? Of course, gigugma nimo ang imong pamilya, gigugma nimo trabaho, gigugma nimo imong mga property, pero mas labaw gyud dapat siya. Nang hinumdumi makaigsunan, matud pa ni Jesus nga kung gihigugma nimo imong ginikanan, amahan ug inahan labaw nako. Dili katakos ang ngayan nako. Nay mga batan-on or bisan mga tawo nga di gyud ka adtog simbahan, di ka pangalagad sa Ginoo, dili gyud makahimo sa kabubuton sa Ginoo kay mahadlok ni mama ni papa. Usay man gud hunahuna nato nga basig nag-usab na tag reliyon, dili man ang magmatter sa religion makaigsuonan, no? Usay naatay kahadlok, no? Kontrolado ba kasi imong ginikanan or bisan ang anak, ang amahan ngadto sa anak, no? Makaigsuonan dunay mga rason usay sa garaang tao nga murag diha na lang ta magpatuyang tungod kay amo manggod ni kay mao ni ang among pamilya, mao ni dili musugot si mama, si papa, or kaha ang ginikanan pod, no, perminti natong gidasig atong anak, eskwela gyud na ka, eskwela gyud. Pero wa gyud maginikanan moingon nga anak, ampo gyud sa Ginoo na ka, dinin miskwela ka kining ayaw gyud kalimot sa Ginoo na. I-appeal gyud ang Ginoo sa kinabuhi. I-partner gyud ang Ginoo. Unsa may kapuslanan sa pag-eskwela nato nga mobalik ka si Jesus? Unsa man po'y kapuslanan sa to pagpang-eskwela unya makaigsunan? Mo na gina daghang makinabuhi karon nga nangakalas na gali mga bata pa kayo. Wala gyapon. Daghang mga batan-on karon dito sa eskwelahan noon, nangaguba na noon ang ilang kaugbaon kay nga-addict na dito sa eskwelahan. Kay ngano, dili ang Dios mo'y nahimong pundasyon sa ilang kinabuhi. Himuon natong pundasyon ang Dios sa atong kinabuhi. So ingon bisan ang mga ginikanan, tinuod man nga palangga nato atong pamilya, pero apila ang Dios sa imong pamilya. I-encourage ang pamilya mahitungod sa Ginoo. Nga din kung tinuod ta nga nahigugma sa Ginoo, dala ang imong pamilya diya sa Ginoo. Dala ang imong anak, i-encourage nimo diya sa Ginoo. Makaigsunan, dili pwedeng himuon nato ang rason nga tungod kay naningkamot ka mabitaw ang subo pud pamalundongo na mga example lang pamilya ni abroad, nindot man ang motibo kay aron makahatag og nindot naging kaugmaon sa iyang mga anak ni abroad. Unya karon makaigsunan unsay nahimong gidatngan sa diyang tuad sa abroad ang iyang mga ginikanan, ang iya pong mga anak makaigsunan kay nangalulong man pud sa droga. Unya nangawasak may noon, guba may noon ang ilang pag-eskwela kay ngano wala nagi insaktong gabay or spiritual nga dapat protection makaigsunan. Kay kini lang atong saligan atong kagalingon nga hunahuna, kagalingon atong standard mapakyas gyapon ta. Makaigsunan, wala na laing mas mulabaw pa. Nga din dapat ang tanan natong desisyon ug mga plano, mga pagpaningkamot nato, walay laing dapat nga himuon natong inspirasyon sa kinabuhi. Ang Dios dapat kauban nato. Kumusta ba ang imong pagbati karon makaigsunan? Nga mas nahigugma ba ka sa Ginoo or mas nahigugma ba ka sa mga butang sa kalibutan? Nga dili nimo pwedeng himuon ang sakripisyo para sa Dios kay para nimo mas unahon gyud nako ni ang para nako. Igsuon, mapakyas ka sa imong desisyon. Si Jesus mismo nag-ingon nga kung nahigugma ka sa imong pamilya, anak nga lalaki o babae, or bisan sa inahan nimo or imong amahan, nga labaw ka nako, dili katakos ngani ka nako. Ug matuod pa ni Jesus makaigsunan, og ang wala magpas-an sa iyang cross, og wala magsunod ka nako, dili takos ka nako. Hinumdumi ha nga si Jesus mismo gipas-an niya ang literal nga cross. Literal gito nga cross yang gipas-an. Kay mo'y gihimong
mo'y gihimong nga punishment ni Jesus. Gipas-an niya ang cross. Gadto paingon sa bukid sa Golgota. Bisan daghan na kay pangos iyang lawas, kay gilatos pa man siya daan, aya gipapas-an sa cross. Pero gibuhat to ni Jesus para nimo. Gipakita to ni Jesus. Makaigsunan, ang Bible, it's very clear. Gipakita ang ebidensya sa naitabo ni Jesus 2,000 katuig ng milabay. Gipakita makaigsunan ang iyang demonstrasyon sa gugma tungod og alang nimo ug alang nako. Ingon si Jesus, kung dili ka anda mo pas-an sa imong cross ug musunod nako, dili gyapon ka takos nako. Naon sa may but pasabot, tinuod man nga natay pagsulay, pero usay mang tao makaigsunan pag naay pagsulay mo atras nas Ginoo, mo palayo nas Ginoo, no? Ang tao diya ta malupig, gagmay ra kay pagsulay, dili na din taganahan sa Ginoo. Dunay mga pagsulay usahay mo yung nga lip and right naman akong problema, pastor. Nya karon, doon na kay dagang problema, unsa day solusyon? Mato kag bar, mamaligya kag drugs, maghubog-hubog ka, unsa ba kaha ang imong solusyon? Dili gyapon katabang na nimo. But instead, mao na nunay mulaglag nimo. Igsoon, andam ba kang mupas-an sa cross? Naay pagsulay sa kinabuhi, pero sa diyang na kay pagsulay, dapat gyapon nimong pilion ang Dios kay siya lang ang makahatag solusyon. Ang kalingawan sa kalibutan, ang kahilayan sa kalibutan, dili solusyon sa imong problema. Ikapila naman ako gibalik diri makaigsunan sa ato ang live diri sa Kinabuhing Kristohanon nga kung ang usa ka tawo dunay kabugaton, dunay mga problema, usay ang tawo mo adtong Boracay, mo adtong laing nasod didto kay mag-refreshing kunuhay, maglingaw-lingaw kay bugat na kay problema. O ya, pag-abot dito sa Boracay, pag-abot dito sa mga nindot nga mga resort, nara manay gyapon problema. Abi manilag mawa, abi manilag ang Boracay makatangtang ang problema. Misamot na hinuon, nadugangan na hinuon. Makaigsunan bisan asa ka moadto sa tanaan nga nindot nga lugar sa kalibutan. Kay paminaw lang nimo masulbad ang imong problema. Damor hinuon madugangan, damor hinuon budaghan ang imong problema. Nganuman, kay ang solusyon sa atong mga pressure sa kinabuhi, ang solusyon sa kabugaton sa atong kinabuhi, wala ni bisan kinsa, wala sa mga butang ibabaw sa yuta, apan naa kang Kristo. Si Kristo mismo nag-ingon, duol kamo kani kanako, unsa ba kabugat imong problema? Duol kamo kani kanako, unsa ba kalisod ang imong problema? And si Jesus, papahulayon ko kamo. Dunay invitasyon ni Jesus sa tao. Ang kalibutan, doon na po invitasyon. Ani din dool nga ni kanako kay lingawon ta ka. Sama ni taning. Kadumdum ka sa Matthew chapter 4, samtang nagpuasa si Jesus. Samtang si Jesus makaigsunan, naghatag panahon sa mga pag-ampo. Ang maong yawa nga mao si taning makaigsunan, libisita dito kang Hesus. Giupiran si Jesus og tanang kahilayan. Mingon si taning simbaha ko, ihatag na ko ning kanindot sa kalibutan. No, daghang gi-offer. No, usay migamit pa siya og scripture makaigsunan. Muna usay ang Bible kani usay gamiton sa kaaway makaigsunan. Ang word of God. Makaigsunan, mo ni ang peligro sa tao. Wa ka kabantay nakasimba na nakaskaaway kay ngano, mas mi adapt ka, mas mi dawat ka sa unsa nga klase nga kahilayan nga offer diri sa kalibutan. Og imo nang sabton bisan gali ka ng mga Illuminati nga ila ang nga prinsipyo makaigsunan, opiran ka, pasikaton ta ka. Basta dawatan ning among ritual nga offer. And then eventually makaigsunan mahibulong ka, mausab na ang imong image, mausab na imong mindset na dunay editing in the spirit realm na usab ang uban nga tumboy ni noon, uban ang imong bading ni noon. Na kwartahan manggaling sila tungod kay gidawat nilang offer sa kalibutan. And then nahimong barter sa ilang kalag. Ang pinakalisod diya, ang pinaka-terrible diya makaigsunan. Maabot ang panahon, iyon ang Bible, na din ang tao pwedeng mag-antos siya sa walay katapusan nga kalaglagan. Kinsa ba'y mag-antos ang imong kalag? Ang lawas nato makaigsunan madugta rin eh. Ang imong kalag nga gitawag og eternal being, kalag na nga way kamatayon, maunay mo bati og kasakitan. Ang kalag mo'y mubati og kasakit, dili maning lawas.
Kay hulmahan ra man ni ang mubati og kagul-anan, kasakitan makaigsunan ang imong kalag. Og maunay mo atubang sa Ginoo. Muna nga Dios dili but ang Dios nga malaglag ang tao. Ang Bible nagsulti sa 2 Peter chapter 3 na dili but ang Dios malaglag ang tao. Nga unta ang tao managkabot sa paghinulsol o pag-alagad sa Dios. Mga kaigsuunan, ako mo dasig kaninyo. Higugma agyod ang Dios sa tibok nimong kasing-kasing. Ang hingpit nga paghigugma sa Dios, makaigsunan labaw pa sa paghigugma sa imong amahan, inahan, anak nga lalaki ug anak nga babae. I-prove sa Ginoo, ipakita sa Ginoo nga mas importante siya. Nakadumdum ko sa akong amigo nga pastor, kadang naminyo siya karon kay ang iyang problema kay isog makayang asawa. Karon kay dili sa palakon sa iyang asawa sa krusada. Kay ang iyang kasing-kasing grabe man gyud. Usay di man gyud masabtan sa mga tao. Ang iyang kasing-kasing gimulakaw man gyud, magwali man gyud sa pulong sa Ginoo, naay kwarta gwa. Basta kay ang iya matuman iyang pagbati kay naay conviction. Naay gahom sa Holy Spirit nga nagdiktar sa tong kasing-kasing nga wala ni sa kalibutan. Ug matud pa niya muadto gyud sa saan nga karon kay pugan sa siyang asawa. Hantod makaigsunan nga kuan kining gi-challenge siya nga antod nga igiin siya kasi ug madto lakaw ka dalan ni mga anak dalan ni mga anak ipang iyang gipangbaba niyang anak makaigsunan kay magwalig yun. Nakita siyang asawa nga di gid niya mapugan iyang bana. Antod makaigsunan yang gibuhat giampor gyud maayo kay mubabag gyud sa trabaho. Moto nga salamat sa Ginoo nag-intervene si Lord ug silang tanan nangalagad na sa Ginoo. So dili nimo pwedeng pugngan makaigsunan. Now, unsa may but pasabot makaigsunan ini kabuntagon. Kitang tanan naaman tay mga priority. Naaman tay gustong i-achieve sa kinabuhi. Naaman tay gustong pangandoy nga ang atong pamilya nindot ang pamuyo. Makaigsunan walay sayop dia. Asa ray sayop dia? Ang sayop dia makaigsunan kung imo nang gibuhat nga walay apil ang Dios sa imong mga pangandoy. Walay apil ang Dios sa imong pagpaningkamot. Nga instead unta ang Dios mo himuon nimong rason sa tanan. Nga ang tagiya sa imong bahandi ang Dios, tagiya sa imong negosyo ang Dios, tagiya ang Dios sa imong mga property, tagiya ang Dios sa imong pamilya. So ang Dios mo ay sentro. Ipakita ang hingpit nimong paghigugma sa Ginoo. Nga mga lagad sa Ginoo, kamo tibok pamilya. Mo bitaw na sa mission nato makaigsunan akong dasigon ang mga ginikanan. Ignon ako mga ginikanan, mga inahan. Kung moadto gali mong simbahan, ayaw nang mingon kang anak. Bantay sa ning balay na ka, kaning kaldero nga itong iyan kay huungon niya ni sa ero, masimba sa amin ni Papa nimo. Ang anak, gipambilin, gipabantay yung taong kaldero, kay basi huungon sa ero. O niya, pag uli, kay gihuong man sa ero, giayo yung taong latos ang anak. Kinsa may sadaan, ang ero o ang anak. Ikaw may sadaan. Makaigsunan, dadang imong anak simbahan. Ang tinuod nga paghigugma sa Dios makaigsunan kanang kamo tibuok pamilya nga sama common nga pagbati para sa Dios makaigsunan. Nga din say manggod na dili na ginato ubanon ang anak kay ang una-una mulahos pa manggod kayo dayon og bulangan humagsimba nya. Di samukan kunog dalag anak sa bulangan. Sayang ang pagpangalagad sa Ginoo makaigsunan dili mao. Say gamito na nimong Ginoo abi nimo nga okay ra silod at least nakakita ang Ginoo nga nakasulod kog simbahan. Well, abi nimo makaigsunan dili tanan nga nasulod simbahan nga seryoso nga naay tinuod nga pagpangalagad sa Dios. Usay man gud i-justify ra nato sa Ginoo, Lord kita gyud ka Lord nga ako simbahan. Ang tinuod nga pagpangalagad sa Dios wala lang tungod kay present ka simbahan. Ang tinuod nga gitan-aw sa Ginoo ang estado sa imong kasing-kasing. Mas maayo pa tong taong wa kasimba nga diin naay tinuod nga paghigugma sa Dios. Nga ikaw mo atog simbahan nga diin wa ra gyapon makaigsunan pagsulod simbahan paminaw nimo nakatindog lingkod ang ka nakasabay og kanta o nya paggawas makaigsunan pag uli sa balay wala na limbag na kay didto pa lang sa bulangan hubog na makaigsunan. Ang pagpangalagad dato sa Ginoo makaigsunan himuan ning sagrado, himuan ning treasure ba unsa man ang treasure bahandi unsa man ang bahandi di ka gusto nga kawaton
imo gyud ang tipigan kay bahandi man na. Abi ninyo makaigsunan, bahandi ta sa mata sa Dios. Unsay bot pasabot, importante kay ta sa Dios. Muna dili gusto ang Dios nga ang tao awayon lang, gubaon lang sa kaaway, ilaron lang sa kaaway. Ang yawa makaigsunan, buhaton niya ang tanang paagi nga ilaron ka, lipaton ka, litagon ka. Mao bitaw na sumala sa kong gingon, sa kalibutan karon opiran ka og posisyon, opiran ka og nindot ka ay tanan. Unya mao di ay mulaglag na mo makaigsunan. Makalilisang na kayo, dagan karon makaigsunan nga mga international celebrity. Sila na mismo moingon ha, because they bow down to the devil. Matod pa nila. In order, in return sa ilang fame, in return sa ilang kasikatan, riches, igsuon ko, bisan pag imo na tanang bilyon, unya malaglag ka, ayaw na lang. Unsa ingon ni Jesus makaigsunan sa Matthew chapter 16 beginning in verse 24. What a man profit, he gains the whole world, but he lose his own soul. Unsa may mahimo sa tao, maangkon niya ang kalibutan, sayo nan kakalibutan pa yun. Unya malaglag iyang kalag. Igsuon ko, ingon ang Bible, di kinahanglan ta mahimong kontentos kinabuhi. You must be contented in your life. The only thing nga magmatter nato is your personal relationship, your connection towards God. You must seek God first rather than anything in this earth. Igsuon ko, ang tinuod nga treasure ug bahandi nga angay natong batunan, mao ang Dios. Si Lord mo'y tagaan natog mas prioridad. Ang Dios mas tagaan natog mas importante sa tanang butang. Kay unsaon maning tanan nga mahanaw ra man gyapon ni makaigsuonan. Talikdan ra nato ning tanan. Kadumdum ka sa asawa ni Lot. Dunay instruction gihatag sa Ginoo. Dunay anghel nagbisita dito, naghatag instruction nga biyae na inyong balay. Ras kayo to nga instruction. Karon dayon biyae na ni. Kay di ay dunay distraction giandam ang Ginoo sa Sodoma Gomora tungod sa wickedness sa mga tao. Samtang makaigsunan nga din misanong sila, minggawas silang balay, pero di ay ang asawa ni Lot, yun ang Bible, tungod kay nawili siya. Makaigsunan, yun ang Bible, nagitagaan sila instruction nga sa wala na'y paglingi. Wala na'y paglingi dito sa ilang balay, sa direction sa ilang lugar. Makaigsunan yung Bible, og ang asawa ni Lot milingi man, og diha insigida makaigsunan, sakto ang giingon sa Ginoo. Na din diha makaigsunan nahimong stall of pillar si asawa ni Lot makaigsunan. Nahimo siyang usa ka posting asin, naigo siya sa maong trahedya makaigsunan. Tungod kay misupak man, wala man siya abide, yield or obey sa maong instruction. Na ang pangutana, ngano kang milingi siya? Posible kang nahinayang? Basing kang miyon siya nga, naara ba ko'y lugian dito nga stang daghanan na tugsulod? Makaigsunan, bisan pag nakay depositos bangko, dili gyapon na katabang nimo. Dili gyapon na makaigsunan maka-intervene sa maong sitwasyon o kahin. Makaigsunan ang dagan sa kapanahunan nato karon. Dili na gyud makaigsunan katiaw-tiawan. Na kung anytime from now, kung mubalik na si Jesus, kung rapturo na ang church like the twinkling of an eye, makaigsunan, dili pwede nga may kangalod, ayaw sa, kaya pa ko na-promote sa trabaho, ayaw sa Ginoo, kaya para ba natukod ang akong dream house. Igsuon ko higala, dili moingon ang Ginoo nga, ay sige nak, dili lang sa, kaya pamanday ka naka baton sa imong dream car. Igsuon ko higala, kinsa man ta, nga tungod nato, dili siya mubalik. Igsuon ko, ang challenge na nato karon nga samtang makahimo pa ta, mga lagat ta sa Ginoong diretso-diretso. Lahutay ang atong mata itutok sa Ginoo. Iyan ang Bible makaigsunan sa Hebrew 12 verse 2. Fix your eyes unto Jesus, the author and the finisher of faith. Sa to pa, si Jesus rayo dapat nga atong tutukan.
Na siguro'y panahon nga makakita ka og kalisdanan. Na panahon makakita ka og kalisdanan, problema, kawalad-on, unsa ba nga klase balatian. Igsoon importante nga si Jesus mo'y imong himuon nga inspirasyon. Dili rason nga naay problema, naay pagpanginanglan, naay balatian, nga dili ka kapangalagad sa Ginoo. Dili ka kasimba sa Ginoo, nga dili ka kapasalamat sa Ginoo, nga dili ka makapamalandong siyang pulong. Higala ko, ikaw karon nga naminaw, unsa ba kakabisi karon? Unsa ba gatagan imong trabaho? Unsa pagkakadaghan imong pamilya? O dako ka imong pamilya? Igsuon ko, tagaig dakong prioridad ang Ginoo. I-partner ang Dios sa iyong kinabuhi, sa imong panginabuhi, sa imong pamilya. Si Jesus naghatag na nato pasidaan. Kung nahigugma ka sa imong anak, lalaki o babae, labaw ka nako, dili ka takos nako. Ayaw nang himong rason. Samin ka nga, namang ko'y bata kung bantayan, or bisang unsa na lay rason, nalaba pa manggug ko sa mga labunod sa kong mga anak, tunod na lang. Igsoon ko, ipakita sa Ginoo nga importante siya. Naningkamot pa manggug ko, kay para sa kong anak, nag-savings pa ko. Unsaon mo nagigamit na mo savings, unya ulahin na ang tanan. Dagang mga ginikaran karon mga kaigsunan nga grabing paningkamot. Pero ilang anak nga biktima lang sa droga. Asa nang imong paningkamot? Ulahin ang tanan. Naningkamot yun. Grabing panarbaho. Kaya para naging mahimong doktor yung anak. Para naging mahimong pulis yung anak. Para naging yung anak mahimong maestrog, maestra. Pero ilang anak wa ka mag-eskwela. Nangaburusan og tayo. Ang uban makaigsunan nga adik sa droga. Ang uban pa yun nga sigig kahubog tungod kay na-adik sa inom o bisyo. Wala gyapon makaigsunan. Ngano? Kay ang pundasyon sa imong pamilya dili man Dios. Mao nay problema kung ang pundasyon sa imong atong pamilya dili gali Dios. Makaigsunan dali ra gyud tang mapukan. Mabitaw na iyon ng Bible nga itukod ang balay dias bato. Kay kung moabot ang mga bagyo, makalilisan nga mga bagyo sa kinabuhi, lig-on ang imong panimalay. Kinsa mga panimalay? Ikaw. Ingon si Jesus, apan ang taong buang, nagtukod siyang balay diha sa balas. Naunsa daw na nga tao? Buang. Nganong gidescribe ang buang? Kay ang iyang balay, gitukod sa balas. Ingon ang Bible, apan kung hampakon silang bagyo, makalilisan nga bagyo sa kinabuhi, dali ra siyang mapukan. Ngano man? Kay dili man lig-on og pundasyon. Mga ginikanan, mga anak, higugmaon nato ang Dios sa tibok natong kasing-kasing. Naay mga anak pod, no? Mga batan-on karon nga naminaw, importante makaigsunan nga din naadyo kay tinuod nga paghigugma sa Ginoo. No? Pangayo og kaalam sa Ginoo unsaon nimo pagmanage og insakto ang imong desisyon. Unsaon nimo pagplastar ang imong kinabuhi nga makaposisyon ka tumala diya sa kabubuton sa Ginoo. Igsoon ko higala, mintras dako pang panahon, mintras duna pay dakong kaygayunan, karon ang panahon na tagaay prioridad ang Dios sa imong kinabuhi. Bisan asa man ka, unsa ka kabisi, unsa imong trabaho, ayaw gyud kalimot sa Dios. Higugma gyud ang Dios sa tibok nimong kasing-kasing. Ayaw gyud og undang tawag sa Ginoo. Tawag sa Ginoo kung mahimo kada minuto, kada oras, kada adlaw, tawag sa Ginoo. Kay ebidensya na nga nanginanglan kaniya. Unsaon man pag pamuhat sa Dios nimo nga wa man kay panahon niya. Miimbitaw ang Dios, call unto me and I will answer thee and I will show you great and mighty things which thou knowest not. Unsaon man pagpakita sa Ginoong milagro kung di nagi ka mutawag niya. Lahi po nang mitawag na ka kay wala na, sakit na kay imong tiyan, sakit na kay imong ngipon. Ayaw tawag sa Ginoo kay nanginanglan lang ka karon. Tawag sa Ginoo nga mintras nindot kayo imong paminaw sa kinabuhi. Lahi man ang tao mo tawag na matas Ginoo kay apiki naman kaayo. Igsoon, maapiki man kag sadi tawag sa Dios kay ebidensya na nga nahigugma kaniya. Ayaw nang aya ra kay nanginanglan ka, no? Tawag sa Dios sa tanang panahon, makaigsunan. Pasalamati ang Dios sa matag adlaw kay malipay ang Dios sa taong mapasalamaton kaniya matag adlaw. Kay matag adlaw milagro na ni pagmata nimo
praise the Lord kay buhi ka. Unsaon na lang ug wa ka kamata. Unsaon na lang kung wa ka kamata. Unsa na lang to imong dagko kayong mga pangandoy. Wala na gito. Wala gyapon kapuslanan. Isa pagdaghang kag pangandoy. Pero kung di natakamata sa kabuntagon, wala gyapon tong tanan. Dagang mga tao karon daghan kaayog mga astang daghanang mga pangandoy makaigsunan. Pero ang uban makaigsunan nangamatay lang sa aksidente. Ang ilang pangandoy matod pa ni Miles Monroe, ang pinakadato nga location dili ang mga mining area, dili ang mga dagko nga mga planta o mga dagko nga mga company. Ingon si Miles Monroe, ang pinakadato nga location is the cemetery. Nganuman, tuwa dito gilubong ang dagkong pangandoy nga wa nangatuman. Tuwa dito nang lubong ang daghan kaayong mga desire nga wa nangatuman. Igsoon ko higala, ingon ang Bible, delight yourselves unto the Lord, and He shall fulfill the desires of your heart. Ang Dios na ikagahom, nga it-grant sa Ginoo ang pangandoy sa atong mga kasing-kasing. Walay kapuslanan, ingon si Solomon, kakawangan ang tanan, ang mga pangandoy sa kinabuhi, makaigsunan, kung ang Dios wala na himong importante niya ng tanan. Nga ang Dios may nahimo nimong himong source nga tungod niya mahitabo ning tanan. Igsoon ko higalan ining matahom nga kabuntagon. Salamat sa imong pagpaminaw. Ang akong mga pagampo nga gikan karon ipakita sa Dios nga nahigugma kaniya nga hingpit. Nga walay pwedeng mupugong nimo sa imong pagpangalagad. Dili tungod kay di ka kapangalagad kay pobre ka. Di ka kapangalagad sa Ginoo kay wa kay trabaho. Or kahaming ka nga di ka kapangalagad sa Ginoo kay busy ka. Di ka kapangalagad sa Ginoo kay daghang ka gi-manage nga mga negosyo. Ay soon kanang imong negosyo di gyud na katabang nimo nga moadto kag langit. Igsoon ko si Jesus ang paagi nga moadto kag langit. Alagari si Jesus kay siya lang wa lain ang dalan, kinabuhi ug ang kamatuoran. Salamat kay makaigsunan siyang pagpaminaw. Salamat kayo nga nining orasa. Manginaot ko nga ang pulong sa Dios nahimo ning binhi nga natanom sa imong kasing-kasing nga kini mamunga ni mulipang sa imong kinabuhi og mohatod kanimo sa tinud-anay nga paghigugma sa Dios, tinud-anay nga pagpangalagad sa Dios, nga mahimo kang galamiton para sa himaya sa Dios samtang higayon pa, samtang panahon pa. Mag-offer kog prayer alang kanimo makaigsunan. Hallelujah. Father, in the name of Jesus, salamat sa mga viewers karon. Ang tanan Ginoo nga makadungog ani nga mensahe, makatabang ni nila nga karong panahon na pilion nila ang tinud-anay nga paghigugma kanimo o paghatag panahon pag-alagad kanimo. Nasayod kami o Dios ng tanang butang dining ibabaw sa yuta, tanan nga mga butang nga naa kanamo dili kini garantiya alang sa among kaluwasan. Kung kinasayod kami ang paagi sa among kaluwasan gawas lamang kanimo. Ikaw lamang Jesus ang dalan kinabuyog ang kamaturan. Busa Ginoo, salamat kayo nga imo ming gitudluan pinagi sa imong pulong nga mas labaw ka namong higugmaon labaw sa tanang butang. Tungod kay dili mi takos ug angayan kung kami mahigugma bisan sa among ginikanan, bisan sa among mga anak nga labaw kanimo. O Dios, salamat kayo nga andami mo pasan sa among cross og musunod kanimo. Tabangi mi Ginoo, tagay mig igong kusog, tagay mig kaalam nga among mabuhat sumala ang imong kabubuton. I-bless Lord akong mga ikaigsunan karon. I-bless Lord ang among host si Baruch ug si Takya. Ang imong grasya kanunay, ang imong pabor ug panalangin kanila, ang imong pagtipik silang kinabuhi, ang imong pagpamuhat silang kinabuhi. Salamat sa maing lawas kanunay. Na Lord, mapuslan pa ang among makinabuhi alang sa imong himaya. Magamit mi nimo Ginoo, gamiton nimo among kinabuhi alang Ginoong Dios sa imong katuyuan nga mahimo ming channel, mahimo ming panalangin alang sa mga ubang mga tao nga nagtan-aw nga ni kanamo. Salamat Lord nini kahigayunan. Salamat sa mga viewers nga naminaw karon. Bendisyon nilang kinabuhi. I-provide lang pagpanginanglan, ayuha ilang balatian, tagay kalinaw ilang panimalay, tagay kalipay ang ilang pamuyo, tagay kauswagan ang ilang pamilya. Dalaygon ka o Dios walay katapusan. Himaya og dungog gahom pagpasalamat alang lang kanimo sa walay katapusan. In Jesus' mighty name. Amen. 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 Wow. Hallelujah.
Nakapatandong Lord. jud no ang mensahe nga gipabalon sa ato karon no sa sayo sa kabuntagon Yes. ni Pastor Dots. Yes, baro. Makapukaw jud ba, maka-enlightening jud, no? Magandang ngayon pa si Pastor nga ang sa atong mga priorities. Atong Unsa gyud ang kinabuhi. ato ang unahon jud ba, di ba? Yeah. Mao na siya lisod man kaayo na Kinsa ato ang ikaw daw ako treasure. lisod jud kaayo na yun sa pa igmao na to ang Dios labaw pa sa tanan, Yes. di ba? Labaw pa sa imong mama, sa Oo. papa, sa imong Yeah. pamilya. So unahon gyud nato siya. Unahon jud nato siya sa ato ang kasing-kasing. Dito ko na naiko katubitang pagingon ni Pastor nga katubitang kanabitang sunod ka nako og ihatag nako ning tanan nakita Yes. nimo ning kalibutan, Mhm. di ba? Mhm. Daghan na karon bitaw na daghang kay nangalagad sa Ginoo bitaw nga mura og nawala lang ang tanan. Yes. Nako makita man gyud nimo sa ngayon karon sa social media unsa ka lahi na gyud kayo barok. Yeah. Daghang kayo tong nangalagad sa una sa Ginoo pagkasikat na Nawala nangawala na na. dayon. Nawala na dayon kay nasina mo ni siya gi Mura na. tentasyon sa Yes, kalibutanon nga kuan ba. Daghan ang nagbulag, daghan na doon ang panghitabo sa ilang kinabuhi tungod lang sa fame. Nawala na mura og Fame, sa kuan na. kwarta. Hmm, Mao na daghan. siya. Mura og may mo na din gamiton imo ang power, imo Yes. authority kay karon ni kuan ako ni sikat nako. Yes. Wala na. Daghan kayo. Mao na karon bitaw. Murag wala na naalain ang ilaan kinabuhi pa. Nga tuod mas maayo na lang na normal imong kinabuhi sa una nga nangalagad ka sa Ginoo nga nalahi na hinuon karon mas okay pa hinuon to sa una unta. Murag isod paminawon bitaw nga Nainana ang naingon sitwasyon. ang sitwasyon no. Mura og na Mm. wala na hinuon. Mura Wala gig mao gyud ang temptasyon sa Sa kalibutanon nga Kalibutanon. mao ni siya ang panlinlang sa mga ni taning, di ba? yes. Sa mga inana kay nasilaw ka sa kwarta, nag-greet na kaayo, mura og dili na kaganahan nga malabwan. Yeah, isa pa ana baro kay tungod kay makimahatag na nimo tanan sa imong pamilya. Murag og gibuhat na ako Na-provide ni. na nimo Gibuhat na ako inani. tungod sa imong pamilya, tungod sa akong mga anak tama ba gyud na. Pero mali di ay Pero- ang source nato. Yes. Mali yes, na di ang yes. source nato. Ang source nato dili na day ang Dios. Yes. Kundi ang mga material na, ang mga kining unsa ang naa diri na makuha nato sa kalibutan. Yes, kay mahimo na nimo ang gusto nimo. Amo nang usahay kaning kwarta, okay man. Mm. Pero kung lahi na galing ang mapadulungan tungod anang kwarta sa imong kinabuhi, Yeah, muna imo ang kahadlukan. mao gyud Diba? siya. Well, gusto lang kung mupilin ka nimo og panambagon ba yan no diri sa kinabuhing Kristohanon show ano. Si Jesus nagtawag yun kanato sa paghigugma kanya labaw pagyud sa tanan. No, lakip na ang atong mga pamilya, atong mga gitinguha o bisan ang atong mga kahupayan. Yes. Sa dihang siya miingon nga pas-anon ang atong krus ug musunod kaniya, siya nag-imbitar kanato bayan sa pagtugyan sa atong kabubuton ug magkinabuhi sa hingpit alang kaniya. Na kay lisod man gud ng pas-anon. Kay mo sacrifice man gud ka. Sacrifice na, ka. baro. Diba? Kini kailangan jud nimo unsa ning gaingon nimo nga kailangan kining mukuan nimo ba i-sacrifice kini unsa ning mga Kanang biyan sa imong gusto. yeah kana Gusto nimo karon. nasa ko Tungod kay mag-sacrifice sa man. kanang kini mo hang kay Sige tungod sa baro. mga Sige pastor, nawala. tawagin si baro. kana imo hang ikuan nimo sa tungod sa mga butang ba mga pangkalibutanon di ba nga Usa mao ka na na. siya Lisod talikdan. talikdan mga Mana. kay balok ko ba yan nga ang kinabuhi sa Pilipinas karon labi na no mahimong mubati na ta nga makapaaluya usahay tungod sa mga panghinatabo karon labi na mga issue na atong giatubang sa mga korupsyon di ba sa gobyerno di ba o mga hagit nga kanang mga Sa personal lang na buhay. Oo, Sa personal atong kinabuhi, sa atong oo. pamilya. Oo. apan hinumduman yun nato bayan nga ang tinuod nga paglaom o kausaban magsugod
kayo kung atong i-align ang atong mga kaugalingon sa mga pagtulunan ni Kristo ug hingpit nga mosalig alang kaniya. Munang koptan lang gyud nato bayan ang atong pagtuo, magkinabuhi uban ang gugma sa Dios sa atong kasing-kasing ug maghimo tag pagpilian nga nagpakita sa tinuod nga debosyon kaniya, no? Magkita na pud ta sunod bayan ug salamat kayo sa sa pagdalikyat nimo diri sa Kinabuhing Kristohanon show bayan o ginaot kung naakay time bayan tan-awa ni amo ang replay live stream diri sa Kinabuhing Kristohanon page bayan o sa Bisaya podcast bayan, di ba? Yes, pasano na to. Pasano na to. Kaya na. Bayan, yes. Kay, unsa ang kinabuhi karon lahi na jud. Murag makita na jud nimo nga sus kumugawas lang ka sa imong balay, makita na gid nimo nga ang ibutan ang mga balita karon wa na. Murag puro na lang. Mo na lang ni atong hadlok na kaayo masking klaro na gyud kaayo ba pero nagpabutta bungol na lang gihapon ta, no? Klaro na kaayo gid pa ko na to pero mao man ni sila wala sila sila ni tuo na gyud kay unsa ang sa padayon ta gyud magampo. Padayon lang ta kay kung na magpadayon ta sa pagampo na amantay kahadlokan. Kini silang mga wala man ni sila nakakita og bisan unsa nga makapadani nga rason o ebidensya nga tuuhan sa si Jesus. Unsa man gatong madungog about kay Kristo bayan, paminawon nato na kay dili lang man na sa mas dili man na sa ko sa imo as ato man ang kaugalingon. Yes. Di ba? Yes. Atong una-unaon ba nga dili ni siya kanang relihiyon wala. Daghang kay nag-away tungod sa relihiyon. Please, start nato na. Dili ni ato ang atong platform diri sa Kinabuhing Kristohanon wala ni siya maski unsa man ka bayan Muslim bata, Kristiyano, Katoliko, wala ni ato ang gikuan diri is all about kuan kini. Kano sa to ang kita galing bisa galing kita dili kita ikaw makaluwas ba kanako? Dili ba ya? Individual biya gyapon ang pagluwas nato. So mo nang personal unsa na to atong personal sa relasyon sa gyud mugro nga mo higpit pa gyud ang ato ang pagpangalagad sa iya. Yes. Yeah? Yes, sakto na. O unsa man to pas, naa ba kay gusto na idungag ato pas unsa imong analytical examination ato pas? So at least barok ang takya nga arong adlaw nang hinaot nga nakadasig ka sa atong mga higala, no? O sa kanindot kay atong topic at least nga posible nga naay mga butang nga na-correct karon sa atong mga viewers, no? Makatabang gid kaayo. Yes. At least nga ang usa sa highlights nga statement dire kay bitang sacrifice, no? Atong yun ni takya, sakripisyo dili gid nilalim. Kaya tao di ba gid ganahan magsakripisyo. Kakapoy ana. Pero sama anang miyon ka ba nga tama ba sa bisyo? Nga lami mo kayong sabo pastor, lami mo kayo ang droga, lami mo kayong inom. Pero kung di ka gusto magsakripisyo para sa Ginoo, adi gyud ka mo biya ana. Pero ang main key dia, ang yabi dia, ikaw ra pod ang maka-decision dia para sa imong own good na animo. So at least nga makadasig ta kay siyempre kisa ra man po imudasig nato nga ato rong pag-isig ka tao. So at least karon ato mga viewers, hopefully nga di ta nila ma-misunderstood nga wala ta nangaway sa ilang bisyo. Ang ato nga gidasig sila nga to the point of making a right decision nga mo exert ka og sakripisyo, no? Mo sakripisyo gyud nga para sa Ginoo nga nahigugma ka sa Ginoo. So ana ra man na, no? Kwarta ba na or unsa ba na mga bisyo or sa klase. So karon ang panahon nga tagaan na tog dako kayong bili si Jesus sa ato kinabuhi. Kadumdum ka ni Kuan Barok ni Judas kanus-a siya nagbaso later naman. Okay na inganyo man siya. Gioperan sa kwarta nga itudlo lang. Yang una-una adto wa may sayop itudlo ra bitan akong asa si Jesus. So siya mo gibarter gitagaan sa kwarta kay itudlo lang niya asa si Jesus. Anin bisan kabalo siya nga dakpon gyud si Jesus, yung pagkadakop ni Jesus nga gitaral si Jesus, haya na rin siya. Una-una niya wala na bili ning kwartaha.
iyang gilabay ang kwarta. Pero primero, grabe ang tinguha nga makakwarta siya. Mo to na ito mo, bato pa nila, gibaligya lang niya sa Jesus. Pinagi lang sa simple lang tayo, nga gitudlo lang niya, nga asa sa Jesus. So makaigsunan, di ta mo sugot nga, usay bitaw nga, hayar ta nagbasol ba, nga mo ni, tungod na aning kwartaha, grabe mong kayod. Muna atong ganina akong gishare, nadagan nagkwarta na tigom, kay mo na gina, nag-abroad kay para pag-eskwela, nga karon mingon na unsa na may pulos niya akong pagpaningkamot, nawala na, nang minyo nagsayong anak, nalulong nas droga, wala gyapon. So, salamat sa Ginoo, nga karon ma-remind na atong mga kaigsunan, unahon yun ang Ginoo. Kaya ang prinsipyo sa Bible, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added. Idugang ra ang tanan. So, salamat kayo, Barok Antakya, sa atong mga viewers. Padayon ta og support aning ato ang channel sa Kristohanon Show. Ingon man nga mobisita pod mo sa ato ang channel God's Vision TV sa Facebook and YouTube. So at least makaigsunan, makatabang mo nga ma-spread nato ang gospel, ang gugma sa Ginoo. Matod pa ni Barok Antakya nga kining atong show, it has nothing to do with religion, but the only thing nga we can do is to encourage to love God more and to serve God more. And then it's up to you. Kita naman tayo individual nga mga religion, importante nga seryoso kas Ginoo. Bisag unsa imong reliyon, klaruha lang nga tinuod kang nahigugmas ni Ginoo. Walay kapuslanan imong reliyon kung walay tinuod ka nga paghigugmas ni Ginoo. So igsoon, salamat sa pagpaminaw, dalaygon ang Dios og maayong adlaw natong tanan. Thank you kayo, Pas. Salamat ng Diyos. Amen. Amen, Amen. Pas. Amen. Takya. Nahuman na po ang sayo sa kabuntagon, no? Yes, Hinaot nga naatay na pukaw karon na bighani sa atong mga panambagon karon nga atong gipaambit sa atong mga bayan karon, asa sa sulok man sila sa kalibutan karong orasa, no? Diba, Yes, Takya, no? Yes. Maka eye-opening jud ganyang mga mensahe, mga pulong ni Pastor Dudes karong buntagan. Nindot jud ni nga usahay nga mo stop sa taba. Dili ta mag daro-daro dayon diretso ba. Kailangan po ta nga naapod ta aning mga inani ng mga ano, mga para maka self-reflect sa atong kaugalingon. Yes, Barok. O salamat kaayo bayan sa pagtambong nimo diri sa Kinabuhing Kristohanon Show bayan o sa Bisaya Podcast bayan. Salamat kayo sa pag-uban namo ni Takya ug ako bayan, hinaot nga imong kadumingguhan bayan na puno sa grasya, na puno sa panalangin. Unsa ba inyong gabuhaton karon bayan na hinaot nga naani bililhon ang amo ang content nga gina-share sa imo bayan kung connect naani connection Taro. ni among mga ipangyawit diri bayan. Please subscribe bayan sa among Bisaya Podcast YouTube channel bayan. Naa dito ang Kinabuhing Kristohanon Show bayan, among mga kuan bayan. Kay kani ato ang kuan po diri sa Facebook page bayan o sa Kinabuhing Kristohanon, itangtango naman ning mga live stream nato. So hinaot bayan na dito sa Bisaya Podcast YouTube channel bayan ang amuang mga live stream bayan. Tan-awon nimo ang mga replays ani among video. At least makita po din mo unsa gyud itsura nila Barok Antakya sa air. Dili lang madungog ang among mga boses sa mo bayan sa podcast sa among website bayan. At least makakita nimo bayan. Nindot po ning interactive nato bayan dili nga makita gyud nimo unsa ang gipang kuan mo. Naa mo feelings po basta makita nimo sa video. Alright. O sa sunod higayon na pud bayan, salamat kaayo sa pag-uban namo diri sa Kinabuhing Kristohanon Show o sa Bisaya Podcast. Kinapod imong higala bayan na si Barok. Kini si Taki, ang imong amiga bayan. Salamat kaayo bayan. Ciao, happy Bye. Sunday. Sunday.